Muabot na sa 55% ang mga miserbisyo sa milabayng barangay ug SK elections nga malampuso na nga nakadawat sa ilang honorarium sa tibuok Rehiyon 7. Lakip na niini ang mga sakop sa Electoral Board, support staff ug ang DepEd Supervisor Official Condeso. Matud pa ni Ivan de los Santos, Administrative Officer sa COMELEC Central Visayas, nga paninguhaon nila nga mahuman ang distribution sa honorarium karong umaabot Nobyembre 10. We totally ask for the teachers' understanding regarding the distribution. We do hope that we can improve and finish this one within November 10 as per agreed in our recent discussions with our Regional Election Director, Attorney Lionel Marco Castellano. Samtang subay sa labing unang pagpahigayon og mall votation alang sa BSKE, gibutyag ni De Los Santos nga miabot sa 81.39% ang voter turnout sa SM Consolacion ug 61% ang nibotar sa Robinsons Galleria, Cebu. Nagkanayon si De Los Santos nga hapsay ug positibo ang ilang obserbasyon sa nahitabong mall voting. Panghinaot sa COMELEC nga makasuporta usab ang mas daghan pa nga mga malls sa mga mosunod nga eleksyon. They said nga nindot gyud hapsay unya bugnaw sad dili sila maglinya og taas nga init kaayo, and then there are chairs provided for them, and then naasay steps nga makitan sila prior to entering the voting precinct, no. So very positive gyud ang ato ang mall voting. So I do hope na maka-provide sa dang ubang malls with regards to spaces for this, because the COMELEC can only do so much with regards to the available spaces that they provide us. Sa laing bahin, di angay mo kumpiyansa ang mga mananaog sa bag-o lang natapos nga piniliay tungod usa sa mga rekisitos aron makalingkod sa pwesto mao ang pagduso sa ilang Statement of Contributions and Expenditures. Gawas sa mga mananaog, gikinahanglan nga ang tanang nidagan ug bisan mga mi-withdraw muduso sa ilang sose. Multa nga di moubos sa 10,000 pesos ug disqualification ang atubangon sa mga mapakyas sa pag-file sa ilang sose. Nagkanayon si Attorney Joaquin Fernandez nga aduna nay mga reklamo nga nadawat sa ilang buhatan mahitungod niini kaniadto apan gihold usa ang maong mga kaso sa main office sa COMELEC didto sa kauluhan. Currently, ang status is gipa-hold lang sa Manila office namo kay I'm not sure unsay reason na, probably they're trying to be more lenient kay wala man nila gipa-file in court yet, but naanay mga investigations and probably idungan ni nila tanan og file. Awhag sa COMELEC sa tanang mga nidagan sa posisyon nga mosunod sa balaod ug mo-file na og sose sa di pa moabot ang deadline nga November 29. Hopefully kaning mga kandidato nato karon, whether they won or not, or bisag katong mga ni-withdraw, kay under the law even katong mga ni-withdraw kailangan sila mo-file og sose. Akong advice nila is just comply with the law para wa na mo ilabad sa ulo later on. Kini si Queenie Holigon alang sa MyTV Cebu.